May hapon, mga igsuon, piyesta karon sa Papa ug Mama ni Santa Maria, San Joaquin ug Santa Ana. Pero abi ninyo, wala baya masulat ilang mga pangalan diri sa Biblia nga atong ginagamit nga giaprubahan sa simbahan. Didto hinuon na sulat ilang mga pangalan sa mga wala na aprubahan kay siguro na ay sakto pero naapoy bikil. Wala maaprubahe sa atong mga Bible scholars. Pero mumater ba na? No. Mas mubilib paghani tas Ginoo nga basin iyang gituyo nga bisan ang pangalan aning duha dili klaro kay mauni iyang pahinumdom. Bahalag walay nakakita nimo nga naghimog maayo. Bahalag walay nakahinumdom nimo nga naghimo kag maayo. Ang importante, ako nakakita ug ako nay bahala nimo. Nganong nagisguta ana? Kay kung dili pabaya tungod sa mama ug papa ni Maria, dili siya mahimong ingon anak, kabalaan, buutan ug masinugtanon. Maunang gipili siya sa Dios nga maoy muburos sa iyang anak nga si Kristo. Ug kini si Kristo namili og mga apostoles. Pagsaka niya balik sa Amahan sa Langit, kini na pong mga apostoles mo'y namili og mga leader og mga miyembro year after year hangtod karon pila na ta kabuok sumusunod ni Kristo. Daghan na kaita. Pero asa na nagsugod? Sa mama ug papa ni Santa Maria. Pero ato ba silang mahinumduman pirmi? Dili. Pero unsa gibuhat sa Dios nila? Gihimo silang santos. Didto na sila sa langit karon. See? Now focus ta ninyo. Kinsa ninyo diha ang naghimog maayo? Dahil nay na-inspire sa imong gihimo. Then nidaghan ug nidaghan ug nidaghan pa ang na-inspire. Pero wala na ka mahinumdumi nga ikaw ang original nga naghimo sa maayo. Kinsa diha? But don't worry. Ayaw kabalaka kay ang Dios ang nakakita sa imong gihimo ug siya na ang bahala nimo. God bless!